katapusan. Mahanaw ang tanan, bisan kalibutan. Mahanaw sa lamang ang magpabiling pulong mo, dili mausap ang saan mo. Nga ako daton sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo nabalikon ko, sa pulong mo nabako ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhanan. Nagtulo sa tanan, katawhan mo iandam. Wa na'y laing bayan pa, ang Biblia kumpleto na. Nga akong buhing giya, ang pulong mo kahayag ko. Sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanin mo Isus, way makatupong sa ngalan mo Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Ibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan. Ibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran,
Gilutan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal. Giantos mo kini tanan, ibuhat mo ng tanan. Mabago lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gigatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagka may pagbugal-bugal. Giantos mo kini tanan, Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ipasaylo mo ang katawhan, gitagbo mong panginahanglan, giubanan, giproteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik gisaan mo, mga lawa gianda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Nahisalaan ako kani ato, walay kapainan, ang dalan nangitan. Sagong mamong Ginoo, nakit-an mo ako. Gibao mo, gipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, gilig-on mo ako. Kalisdan na kasakitan, gitabangan mo ako. Wanay rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dat ako ikoyo mo Ginoo. Nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa grasya mo. Presensya mo po ako Ginoo. Wanay lain kong gitinguhan, ang saad mo maangkon ko sa guma mo. O Diyos, kaksa ako.
makisala at ako kani ato walay kapainan ang dalan ng ngitan sagong mamo Ginoo nakitaan mo ako gibaho mo gipasaylo mo ako kahoyang ko Ginoo gilingon mo ako talisdanan kasakitan gitabangan mo ako wa na'y rason pa Ginoo nga mubulag ako kanimo dad ako ikoyog mo Ginoo nangandoy ko nga kakson mo bukuan mo sa gasa mo presensya mo pun ako Ginoo nailain kong gitingohan ang saat mo maangkon ko sagong mamo o Diyos kaksa ako laba kong gitingohan nga ikaw maangkon ko puyo sa duhan ko kuyogan mo ako hingpit ng Ginoo nangandoy ko nga kakson mo bukuan mo sa gasa mo presensya mo pun ako Ginoo panailain kong gitinguhan ang saat mo maangkon ko sagong mamo o Diyos kaksa ako sagong mamo o Diyos kaksa ako sagong mamo o Diyos kaksa ako amahan na mo nga Diyos nga makagagahom Diyos nga mo inag-uban sa tanan nga mingdangob mingsalig mintuos sa imo mga pulong Diyos nga kanunay nagtagbo ug nagatiman sa tanan nga midangob kanim nagmalampuson ug nagmadaugon kami sa tanan nga among nahimo nining adlaw tungod na sa imong pag-uban tungod sa imong pagpanabang tungod sa imong protection salamat Lord sa kadaugan kalampusan nga among naangkon salamat Lord sa mga panalangin nga imong gipasinati kanamo salamat o Dios sa imong pag-uban ug pagpangulo sa among kinabuhi nga bisan pa sa among panag-uban karon imo kami i-bless sa imong mga pulong imo na usab kaming sultihan sa imong mga mensahe salamat Lord nga mapanalangina na usab kami sa imong mga pamahagi panalangini kami Ginoo nga dunay kasing-kasing nga madinawaton kasing-kasing nga mutuog mosunod sa imong mga pulong dunay kalipay nga magkinabuhi sa mga mensahe nga among masabtan sa imong panag-uban i-bless Ginoo ako mga kaigsunan nga nakaroon silang pinuyanan amahan i-bless Ginoo ang mga amahan nga maayo mo atiman sa ilang mga anak maayo mo atiman sa ilang asawa i-bless Lord ang ilahang asawa ang mga asawa o gan imong i-bless nga maayo mo atiman sa ilang bana maayo mo atiman sa mga anak Ginoo bisan pa ang mga ginikanan o mga kabataan mga anak o Dios padahin kang mag-bless salamat Lord nga imong ipakaon ang imong mga katawhan salamat Lord nga imong gitagaan og bayong panglawas salamat Lord sa imong pagkuban pagproteksyon amo kang pasalamatan ini imong panag-uban na side kami nga nakakita ka sa among gihimo nakakita ka sa among gibuhat gikan sa among pagbangon hangtod ini tagnaa padahin kang nagmonitor sa tanan nga among kinahimo kay ang tanan Ginoo amo kining atubangon sa panahon nga kami mo atubang sa katapong sa hukmanan imo kami
kami gitudloan og giandam sunsaon aron mahimong takos Ginoo sa pagatubang kanimo ug labas sa tanan sa paghalad ug mga pagdayeg pagpasalamat kanimo. Salamat Lord nga imong gi-bless Ginoo ang akong mga kaigsunan bisan pa imong gipagawas ang ako mga kaigsunan sa mga problema, sa mga balatihan. Thank you Lord. Thank you sa kaluwasan. Thank you Lord sa kabaguhan. Thank you Lord sa imuhang pagtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Salamat Lord sa imuhang pagatiman kanamo. Amo kang gidayeg o Dios sa among panag-uban. Bisan pa sa among panag-uban karon ikaw Dios magapanultinaw sa among andamon Dios sa among kasing-kasing unahuna. Inang kalipay kalinaw mao'y among mabati sa among pagpaminaw sa imong mga pulong. Bless Ginoo matug sa in Jesus name. Amen. O amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw dalaygon ang Dios sa matag usa ug sa ato karon nga panag-uban ato ang hisgutan ang libro sa gipadayag gihapon, no? Sa kapitulo 4 na ta sa gipadayag. Og sa dili pa ko moadto di ay sa kuan ato ang mga hisgutanan nga mga pulong mohatag sa kog panahon sa pag basa sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan o pagpangumusta kaninyo sa inyohang matag Pinoy-anan o sa inyong kinabuhi. Ako nagtuo nga gipanalanginan mo sa Ginoo niining adlaw kay maunay akong gipangayo o gihangyo sa Ginoo nga ang tanan nga mga katawhan sa Dios, mga tao nga naminaw nga nagsunod sa mga mensahe ug mga pagtulunan sa Ginoo dili gid na mapakyas sa panalangin sa Ginoo. Si Ali Catalbas Rosel, maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni matud pa maayong gabi Pastor Gideon Dalaygon ang Ginoo nga nakaapas gyud ko sa imong live. Pastor kay sige ra ko og replay kada buntag. Salamat sa Ginoong Hesus nga makakuha na pod ko og mga pulong sa Dios nga makatudlo ug makapahinomdom ug makadasig sa mga mensahe para magamit sa paglig-on sa akong kinabuhing Kristohanon samtang mga lagad og magpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo og among mga pag-ampo nga ang atong Dios maghahatag kadasig kaalam nimo Pastor Gideon sa pagpadayon sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko nga gipiyal kanimo Pastor. Ang Dios nga balaan magapanalangin kanimo Pastor og sa tibok nimo nga pamilya og sa tanan nga nagsunod sa nagsuporta sa imong programa. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa atong igsuon Ali Catalba. Salamat kay sa imong prayer ug salamat kaayo sa Dios nga nagtubag sa atong mga hangyo ug mga pag-ampo. Mayo nga pagpaminaw ni MF Sunshine Summerbell ug ni Richard Chen, no? Maayong gabi og Day Dorlin in Cabo Tinsay, maayong gabi, maayong pagiguban. Og ni Lorena Traya, maayong pagiguban. Si Rio Bert, good evening Pastor. Og si Rijan Brogar, maayong gabi. Ni Jocelyn Bagyo, maayong pagiguban. Maayong gabi Pastor. Patabang kog ampo sa akong bana Arman Nionyas sa iyahang kalintura og ubo. Ang Dios magahatag og kaayuhan sa kalintura o hilanat sa imuhang bana. Og si Ariel Aligado, maayong gabi. Maayong pagpaminaw ni Angel Raymond. Maayong gabi Pastor, watching from Bagumbayan, Sultan Kudarat. Hosea Noel Tudlas, good evening Pastor. Sige, salamat kayo sa mga nagsunod sa programa, labi na sa 101.3 Shine FM Alcantara, Cebu. Si Itats, Anib Itats, good PM Pastor Gideon Candelario, paampo ko Pastor, complete healing sa amo halos jud gipang ubog sipon gikan sa atong paghuman og mga event sa church. Request kog awit walay higayon. Sige, ato nang iampo nga ang Dios maghatag kaayuhan. Og sa mga nag-request sa mga awit, sa ko ang gipahibalo sa miagi pag yung mga live nga pwede ra gyud mag-request pero gitara lang. Pero kung naay mga request nga dili nako madala gitara, dili sa nato pasod. Ako ang
monitor ang ato ang Facebook Live, ang ato ang pulong mo kinabuhi kusod sa 30 days, sulod sa 30 ka adlaw. O human ani akong tan-awon ang resulta ug unsay mensahe gikasam sa Facebook. Si Josiah Noel Tudlas, maayong gabi pod ni Pastor Rogelio Maravelis, maayong gabi may pagiguuban. Dalaygon ang Dios. Usa sa pinaka-importante nga rason nga nung ang programa giuluhan ni siya og ang pulong mo kinabuhi ko. Tungod kay ang gihisgutan dinhi mga kigsunan, pure nga mga pulong sa Ginoo nga mabasa gyud sa Biblia. Mga mensahe nga mao'y pinaka-importante sa atong pagpuyos kalibutan nga nagtudlo ka nato og nagpahinomdom og nagpasidaan kanunay sa angay natong buhaton og angay natong kabisihan samtang makahimo pa kita sa ato ang mga nakatunan. Kay ang atong nakatunan mga kaigsunan kinahanglan maning atong ikinabuhi kay mahimo manggungkawang ang ato ang mga nakatunan kung dili nato ma-apply. Kung unsay atong nahibaw-an sa mga mensahe sa Dios unya dili nato ni sundon og ikinabuhi, dili ta makakitag resulta niini. Muna nga ang Dios mga kaigsunan nagpahinumdom kanunay nga bulahan gayud ang tao nga naminaw, nakakat-on og nituman. Bless kayo ang tao nga ningtuman kanang nimbuhat ang pulong pagtuman mga kaigsunan nagbuhat. Muna nga naay gibuhat mga kigsunan og ang buhat nagpaila nga tinuod gyud siya nga nagtuo sa atong Ginoo. Ang atorong hisgutan mga kigsunan kining naa sa Gipadayag kapitulo 4. Gipadayag kapitulo 4 mga kigsunan diha sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 11. 11 ka bersikulo nga ato karong hisgutan og ato ning tagsa-tagsaon, himay-himayon ang mga mensahe nga sud sa usa ka kapitulo nga naas kapitulo 4 sa Gipadayag. Atong dunganan sa pagbasa, ako nagtuo nga ready na gyud ang tanan unya excited na usab kita nga mobasa sa pulong sa Ginoo. Magdungan ta sa pagbasa, pagsimba didto sa langit. Unya sa akong panan-awon nakita ko ang usa ka binuksang pultahan didto sa langit. Og ang tingog nga nadungog ko nga milanog sama sa usa ka trompeta miingon kanako. Miingon kanako sa kangari og ipakita ko kanimo unsay mahitabo human niini. Diha-diha gigamhan ako sa espiritu og nakita ko didto sa langit ang usa ka trono ug may naglingkod niini. Midanag ang ihang naong ingon sa mga mahalong bato sama sa haspe ug kornalina. Sa palibot sa trono may bangaw nga ang kolor daw esmeralda. Gilibutan ang trono sa 24 kalaing trono og sa tagsa-tagsat ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti og may mga koronang bulawan. Gikan sa trono nanggula ang mga kilat og may mga dahonog og lanog nga dalugdog. Didto 7 ka dinagkutang mga sulo nga nagsiga atubangan sa trono. Mao kini ang 7 ka espiritu sa Dios. Sa atubangan sa trono dihay sama sa dagat nga bildo. Tin-aw sama sa kristal. Sa matag kilid sa trono may 4 ka buhing binuhat nga nalukop sa mga mata, sa atubangan og sa kilid. Aw sa likod, ang unang buhing binuhat sama sa leon, ang ikaduha sama sa nating baka, ang ikatulo sama sa dagway sa tao, ug ang ikaupat sama sa naglupat nga agila. Ang tagsa-tagsa may unom kapako og nalukop sila sa mga mata. Sa sulod ug sa gawas wala sila'y hunong sa ilahang pag-awit adlaw gabi.
balaan ang Ginoong Dios nga labing gamhanan nga kaniadto og karon og ang muanhi. Sa matag higayon nga ang upat ka buhing binuhat magdaig og magpasalamat kaniya nga buhi sa kahangturan nga naglingkod sa trono, manghapa sa tubangan niya ang 24 ka pangulo ug magsimba kaniya. Iitsa nila ang ilhang mga korona at tubangan sa trono ug moingon, ang among Dios, ang among Ginoo Dios, angay kang mudawat sa pagdaig o pagpasidungog ug gahom, kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang, ug pinaagi sa imong pagbuot na mugna ang tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matag-usa nato kakinabuhi niining mga pulong nga ato karong madunggan. Ang konteksto niini mga kigsunan, ang pagsimba dito sa langit. Ang pagsimba dito sa langit. O niya gisugilon o gihanay pag-ayo ang pagsugod yod sa istorya gikan sa wa pa makasod sa langit hangtod nakasulod siya sa langit. Dinhi giklaro mga kigsunan nga usa kini siya ka pananaon nga maoy giatngan og maoy gihulat sa tanang mga tawo nga mingtuo sa Dios, nga tinuod nga mingsalig sa iyang mga mensahe. Ang tawo nga motuo dapat mosalig gyud sa mga mensahe sa Dios. Kay kung dili mo salig sa mga mensahe sa Dios, dili 100% ang ihang pagpangandam. Daghan kay mga tawo nga nagtuo nga wala kaayo makapangandam. Gani ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo sa tanang mga tawo nga naanay balang espiritu ug sa tanang mga tawo nga dunay pulong sa Dios, 50% ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Napulo ka dalaga, naapoy 5 og naapoy 5 nga di kasod, naapoy 5 nga makasod. Dili pod dinhi sa atong gibasa mga kigsunan nga before nakita ang nahitabo sa langit o sa sud sa langit mga kigsunan, dinhi giklaro nga gigamhan usa siya bala ang espiritu. Mato dinhi mga kigsunan nga diha gigamhan ako sa espiritu ug nakita ko dito sa langit ang usa ka trono ug may naglingkod niini. So diha giklaro mga kigsunan nga ang usa ka tawo nga makatugutan o tugutan nga bisibin gani sa pananawon, diha giklaro nga before makasud ang usa ka tawo ni makasaksi makakita sa panghitabo dito sud sa langit, mga kigsunan, gamhan usa siya bala ang espiritu. Mapuno usa siya bala ang espiritu. Kabantay mo, nahitabo usab kini ni Esteban. Si Esteban dili lang kay nakakita siya pananaon, dili lang kay nagdamgo siya, kundili sa dihang gibato siya, sa dihang hapit na siya mamatay, nakita niya nga naabli ang langit. Imog yung makita gyud mga kigsunan nga dili pod makakita ang usa ka tawo sa dagway o panghitabo dito sa langit kung dili siya mapuno sa balang espiritu. Diri pa lang sa ato ang paghulat sa ato ang Ginoong Hesukristo. Importante mga kigsunan nga sa atong pagtuo ug sa atong pag-alagad kanunay puno sa balang espiritu. Kay kung puno ta sa balang espiritu, kanunay natong makit-an og madunggan og kanunay tang makahinumdom sa mga saad sa Dios. Makadungog, makakita ta kanunay sa mga mensahis Ginoo. Mga panghitabo sa kalibutan dili ta makalitan. Kay nakatutok naman ang atong kasing-kasing una-una sa mga saad sa Dios. Lamang mahitabo lamang kini kung puno ta kanunay sa balang espiritu. Mauhinungdan ang mga apostoles like ni Apostol Pablo, gidasig ta, gi-challenge ta nga kinahanglan magpuno kanunay, papuy-o nato kanunay ang balang espiritu.
Paharion nato kanunay ang balang espiritu. Kay sa dihang mapuno ta kanunay sa balang espiritu, maghari kanunay ang balang espiritu. Dili ta kapugong sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Ngadtos mga tao nga tinud-anay nga nanginahanglan. Dili ta makapugong sa pagtudlo, pagdasig, pagpahinumdom sa mga taong gustong makakaton. Dili nimo ihikaw ang panahon og ang tanang hiyas talento nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao hinungdan nga ikaw ug ako ginahanglan puno gid tas balang espiritu. Naay mga awit mga kaigsuonan nga kaniadto pa lang dalogdog. Sige, thank you. Alang no sa excuse sa tanan no, alang sa mga naminaw diri sa 101.3 sa FM station ako sang i-off kay tagdalugdog kilat-kilat gyud diri sa ato sige, salamat kaayo sa akong anak nga nagpahibalo nga inaana ang gyud ako agyong gimonitor o giampingan ang atong transmitter kay wala man gud tay gadget pod nga para pagpangontra sa kilat. Unya parte man gud diri sa bukid, dali kayo magkilat-kilat o dali kayo magdalugdog labi na pagsugod nagtingulan. Unya ikumpara sa ubang mga lugar, labi na sa syudad, lungsod, dili kaayo kuan ang kilat. Pero diri sa bukid, dali kayo nga maghimo og kilat kay diri man gud magtapok ang dagom kasagaran sa bukid. Okay, padayon ta mga kaigsunan. So diha na to kitan kung unsay gikinahanglan gyud nato samtang naghulat ta sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gyud nga puno ta sa puno ta sa balang espiritu. Kanunay maghari ang balang espiritu. Ang paghari sa balang espiritu mga kaigsunan, kinahanglan gyud ni siya sa matag magtotoo. Ug dunay pamaagi ang Dios kung unsaon aron maghari ang balang espiritu. Una sa tanan imo na siyang pangayoon, imong hangyoon. Si like ni David, kanunay siyang naghangyo, kanunay siyang nagampo sa Ginoo. Pero sa dihang sa unang wala pa siya maghimo og mga pag-ampo, kanunay pa siya. Kabantay mo nga si David sa diha nga gikan sa iyang higdaanan, nag-relax siya dito sa balkonahe, naglakaw-lakaw, nagpahayahay. Dali kay siyang nakakita og sala. Na-encounter dayon niya ang sala. Pero sa diha nga gitipigan na niya ang pulong sa Dios. O kanunay siyang nagampo sa Ginoo. Nga tagaan siya masinugtanon og bag-ong espiritu. Imong makit-an nga gikan sa iyang pagkasala, nangayo sa pasaylo o gidawat sa Ginoo ang ihang mga pag-ampo, sugod adto hangtod namatay si David, wala na gyud siya magpakasala. Wala na siya mohimo pagsala. Gani sa panahon nga grabe na katigulang si David, nakahukom ang tanan nga mga sakop sa gingharian nga mangitag pinakagwapang dalaga, gwapa o niya bata pagyod nga gihimo nga muatiman kang David para si David madasig apan wala gyud hilabdi ni David tungod kay puno siya kanunay sa balang espiritu. Unya kung puno ang tao sa balang espiritu, mao ni gipakita sa Biblia. Kanunay niyang mabati ang tingog sa Dios. Kanunay niyang makit-an ang mga panghitabo. Kanunay niyang makit-an ang mga panghitabo nga diin siya pa dulong, like panghitabo sa langit. Abli kanunay ang langit kumbaga kung puno tas balang espiritu. So importante kaayo sama ni Juan mga kaigsuonan. Gigamhan siya sa Espiritu Santo og nakita didto niya ang trono nga may naglingkod niini. Unya diha sa bersikulo 3, midanag ang iyang naong, ingon man ang mahalong bato sama sa hasper o cornalina sa palibot sa trono, may bangaw nga kolor daw esmeralda. Unya dito sa trono dito sa langit mga kaigsuonan, naa dito ang 24 ka mga trono
ug ang sa tagsa ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti ug may mga koronang bulawan. Kining 24 ka trono mga kaigsunan or gitawag lingkuranan, kini gi pasabot yun sa Biblia mga kaigsunan nga nagpasabot kini sa gitawag 12 ka tribo sa mga Israelita sa katawhan sa Dios sa Old Testament og 12 ka mga apostoles. Mao ni gipadayag yun di mga kaigsunan sa diha sa Gipadayag Kapitulo 4. Diha sa Gipadayag Kapitulo 4 mga kaigsunan kus Ginoo. Kay ang 12 ka tribo mga kaigsunan ug 12 ka apostoles mao gyud ni gihisgutan kung imo ni siyang tan-awon sa Gipadayag. Naagyapon ni sa Gipadayag mga kaigsunan diha sa bersikulo 21. Kung inyong ablihan, inyong Biblia mga kaigsunan, naanis Gipadayag 21, unya magsugod sa bersikulo 12. Ang konteksto dinhi ang bagong Jerusalem. Niingon dinhi sa bersikulo 12, kini may dako nga habog nga parel og may 12 ka ganghaan nga ato gibantayan sa 12 ka anghel diha sa mga ganghaan. Naisulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Matagkilid sa syudad may 3 ka ganghaan og 3 sa silangan, 3 sa habagatan, 3 sa amihanan og 3 sa kasadpan. Ang parel gi tukod sa syudad ibabaw sa 12 ka sukuranang bato nga gisulat sa ngalan sa 12 ka apostoles sa nating karnero. So diha sa bag-ong Jerusalem o bagong langit o bagong yuta, ang nakita ni Juan mga kaigsunan nga 24 ka mga trono, kini nagsimbolo og nagpasabot sa 12 ka tribo sa mga Israel ug 12 ka mga tinun-an ni Hesukristo. Unya ang maubitaw ng pagkamatay ni Judas mga kaigsunan, naghimo dayon sila grepa kay dili maayo nga ang 12 ka apostoles or ang 12 ka mga tinun-an mahimo na lang 11 ka tinun-an. Kinahanglan dunay ipuli gyud sa 12 ka mga tinun-an or kanang nawagtang nga usa sa mga 12 ka mga tinun-an or disciples ni Jesus Christ mga kaigsunan kus Ginoo. Ang nakita ni Apostol Juan mga igsoon sa iyang pananaw sa bagong langit o bagong yuta nga diin didto nagsimba mga kaigsunan, imong makitaan gyud sa atong gibasa nga 24/7 sila nga naghimo og mga pagdaig, nagpasalamat og nagpasidungog ngadto sa Ginoo. Og naa kanunay ang pagsimba. Og diha pod makit-an mga kaigsunan nga ang tanan nga nagsimba didto, kumbaga sa kalibutan mga kaigsunan dunay CCTV na monitor sila. Dito sa langit mga kaigsunan na ay mga anghel nga kanunay nagbantay o kanunay nagtan-aw mga kaigsunan o kanunay pod silang naghimog mga pagdaig o pagsimba sa Ginoo. O nagpakita ang mensahe mga kaigsunan nga walay nalilong kanila. Walay dili nila makita kumbaga. Walay dili nila madiskubrehan. Kung diri sa kalibutan mga kaigsunan, dunay mga CCTV. Dito sa langit mga kaigsunan, imo sang makit-an nga labaw pa sa CCTV tungod kay dunay mga binuhat didto nga na-assign nga matud pa dinhi mga kaigsunan sa bersikulo 6 sa tubangan sa trono dihay sama sa dagat nga bildo tin-aw sama sa kristal. Sa matagkilid sa trono may 4 ka buhing binuhat nga nalukop sa mga mata sa tubangan og sa likod. Ang unang buhing binuhat sama sa leon. So dinhi mga kaigsunan
kining upat ka binuhat mga kigsunan, doon na ni sila'y mga gipangdala nga mga simbolo. Ang usa sama sa leon, o ang usa mga kigsunan sama sa, ang ikaduha sama sa nating baka, ikatulo sama sa tao, ug ang ikaupat sama sa agila. Unya, ang gipakita dinhi mga kigsunan, nalukop sila sa mga mata. Kumbaga, dinhi giklaro mga kigsunan, walay makatago kanila. Walay kanabitang, walay dapit nga dili nila madiskubrihan. Ang simbolo mga kaigsunan nga mga buhing binuhat, ang upat ka mga buhing binuhat mga kaigsunan nga nagdala sa naglaing hitsura o dagway sa mga binuhat. Ang una leon, ang ikaduha baka, o ang ikatulo tao, o ang ikaupat agila. Ang leon mga kaigsunan naghisgot kini sa kanabitang iyang abilidad or gahom nga doon na siya'y gitawag kadungganan. Ang iyahang dapit. Ang baka mga kigsunan naghisgot kini sa pagpaubos diha sa pagpangalagad. Pero kini sila mga kigsunan, kung imo na siyang tun-an pag-ayo, mga anghel ni siya nga maoy nagmonitor, maoy nagbantay, tungod kay nagsimbolo siya sa mata. Nalukop sila sa mata. Buti pasabot, kitang-kita alang kanila ang tanang panghitabo sa sulod sa simbahan sa langit. Nga sa ato pa nga panahon karon, sa ako nang gikaingon, kung dunay CCTV ang tanang area sa usa ka mall o sa usa ka dapit, dito sa langit mga kigsunan, dili gayod makatago ang tao. Makita gyud ang tao bisan asa nga dapit dito sa langit. Ang tao mga kigsunan, ang ikatulo nga binuhat nga nagdala sa simbolo o dagway sa tao, naghisgot ni sa kaalam o tinuod nga relasyon diha sa kinatibuk ang katawhan diha sa simbahan. Kumbaga, nagkahiusag yun ang mga katawhan nga nagsimba diha sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Ang agila naghisgot ni sa kahimtang o sa dapit sa espiritu, sa kusog, o ang agila mga kigsunan kung imong tanawon, kana bitang walay dili niya kayang kabuton. Ang tanan ihang makita, kung makabantay tag-agila mga kigsunan, layo pa lang kaayo na siya, pero nakita na niya ang usa ka butang nga pwede niyang kuhaon. Buti pasabot kining upat ka binuhat mga kigsunan, doon na ni sila lain nga katakos, doon na ni sila lain nga pangsyon, kumbaga, aron pag-atiman sa kinatibuk-an nga dapit sa simbahan dito sa bagong langit. Maunay gipakita mga kaigsunan diha sa simba or pagsimba dito sa langit mga igsuon. Kumbaga, walay bisan kinsa gyud dito nga dili makita. Makita og makita og makita gyud ang tanan. Unya, sa upat ka klaseng binuhat mga kaigsunan, diha gipakita ang kinatibuk-an nga kinaiyahan diha sa pagsimba sa Ginoo. Nga doon na sila nagkilanlaing dagway nga nagpasabot sa kinatibuk-an nga kana bitang kinaiyahan sa Dios. Ang leon gamhanan, unya ang baka naa say pagpaubos, unya ang tao naghisgot ni siya sa malumo og maalamon nga dapit sa kinabuhi o kinaiya, o ang agila imong makit-an nga taas siya og doon na siya panglantaw nga dili gayod dili gyud
sama sa panglantaw ni bisan unsa or bisan kinsa nga mga binuhat. So muna ang upat ka klaseng binuhat nagdala kini og nagrepresentar kini sa tibuok nga kinaiyahan diha sa pagsimba didto sa bagong langit ug bagong yuta. Og siguro dunay mga pangutana nganong napuno ni silag mga mata. Nagpasabot kini nga kana bitang ang puno ang ilaha nga ang puno sa mga mata or ang mga mata nagpasabot kini sa kumpleto, kanang walay kulang, kumpleto nga kahibalo, kanang dili bitaw, kanang wala bitaw landong sa ilad, walay landong sa limbong, kumbaga dili mailad jud ba. Kumpleto nga kahibalo o kumpleto nga pagbantay si kinatibuk ang simbahan dito sa bagong langit o bagong yuta. Diha nimo makit-an mga kaigsuonan, ibin gani sa espiritu o sa nahuna o sa kalag sa tao, nasayran kini mga igsuon didto sa pagsimba sa langit, mga igsuon kus Ginoo. Ang usas ako agyong gipangayo sa Ginoo mga kaigsuonan nga gikinahanglan natong hinumduman kung unsaon o kinsa ang makasulod og langit. Kinsa ba ang makasulod og langit? Unya, duna ba'y mga tao gawa sa 24 ka mga pinasidunggan nga mga binuhat sa Dios dito sa langit. Ang tubag sa Biblia mga kaigsuonan, kung imo na siyang tun-an pag-ayo, dito sa pagsimba sa langit mga kaigsuonan, dili lang ang mga anghel o dili lang ang 24 ka mga pangulo nga gipasidunggan mga igsuon, kundili tanang mga tao nga nakaagi og nakalabang, nakasinati apan nakalahutay sa bisan unsang mga kalisod, bisan unsang mga pagsulay, o bisan unsang mga paglotos. Daghan ang mga tao nga imong makit-an didto sa bagong langit. Kini gipakita mga kaigsuonan diha sa bersikulo kapitulo 7 sa gipadayag. Diha sa bersikulo 1, imong makit-an diha nga dunay 144,000 mga kaigsuonan katawo sa Israel. Daghan nga mga Pilipino o kaha mga tao nga mga hintil nga moangkon nga sila kuno ang gihisgutan sa 144 nga gihisgutan diha sa gipadayag 7. Pero ang Biblia nagsulti nga kining mga tao nga miabot og 144,000 mga kaigsuonan, kini mga tao gyud nga gikan sa Israel. Gani gihisgutan ni nga gikan ni sa 12 ka mga tribo sa Israel mga kaigsuonan kus Ginoo. Pertinda ko agyod ang simbahan dito sa langit. Ang bagong langit o bagong Jerusalem, kung imong tan-awon, dagdako ni siya tungod sa kadaghan nga mga tao nga nagsimba sa Dios. O niya, gawas sa 144 ka mga tao, duna pa ba'y mga tao? Yes, duna. Diha sa bersikulo kapitulo 7 bersikulo 9. Imong makit-an diha nga walay tao nga makaihap sa gidaghanon sa mga tao nga nagsimba sa Dios. Ang pangutana, kinsa maning mga tawhana nga dili maihap og unsay atong makita sa mga tao nga nakasulod sa bagong langit o bagong Jerusalem. Diha sa bersikulo 9 kapitulo 7 sa gipadayag, ato ni siyang makit-an ang tubag sa ato ang mga pangutana nga gikinahanglan natong makatunan sa atong panag-uban karon. Mato dinhi, tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap gikan sila sa nagkalaing mga nasod, sa banay, katawhan og pinulungan.
og nagbarog sila sa tubangan sa trono og sa nating karnero. Nagbisti silag puti, nagbitbit og mga palwa, naninggit sila ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios, nga naglingkod sa trono o gikan sa usab sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang mga anghel nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo o ang upat kabuhing binuhat. Unya nanghapa sila sa tubangan sa trono og misimba sa Dios og miingon, Amen. Ang pagdaig, himaya, kaalam, mga pagpasalamat or mga pasalamat og pasidungog, gahom o kusog iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug diin man sila gikan. Gitubag ko siya, sir, na sayod ka kinsa sila. Og miingon siya kanako, mao kini sila nakalahutay sa dagkong paglutos. Gilabahan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Diha mga igsuon, diha giklaro mga kaigsuonan, ang mga tao nga nakasud og nagsimba didto sa bagong langit o bagong yuta nga gihisgutan dihas gipadayag, mga tao kini nga nakasinati sa mga dagkong mga paglutos. Mga kalisdanan, mga pagsulay, mga kaigsuonan kus Ginoo. Mao na nga kon sa atong pagpangalagad ug sa atong paghulat sa atong Ginoong Jesucristo, nakaagitag mga paglotos, nakaagitag mga pagsulay, dili ta dapat matingala. Dili ta dapat mga kaigsuonan maluya, kundili madasig ta kay usa kini kailhanan nga tagalangit di ita. Pero kon makasinati nga kitamoy ng lotos, murag dili na siya maayong ilhanan. Akong ipadayon mga kaigsuonan kini mao nga paghisgot ato siyang pagtagad kining awit mga kaigsuonan. Unya mobalik lang ko kay doon ako'y ako saning bugaw ning among iro kay nagsige man og ahu-aw no. Ako san balik lang ko mga kaigsuonan. Unsay mga utang na imong giangkingan, unsay imong bahandi nganong ikaw nagkapuliki, bisan unsa takadado tanan imong yaan, yuta balay og sa lapi iniawayan lang. Unsay buhaton mo aron malipay ang Ginoo, unsay angay bago na aron. Okay no, salamat kayo sa inyo nga pagpaabot sa ato ang gisgutan nga mga mensahe. Mao ni atong bantayan gyud, mao ni ato ang ibutang sa atong nauna sa atong kasing-kasing nga bulahan kaayo kanang nakasinati tag paglutos. Ang paglutos mga kaigsuonan dili lang kanang gitawag kalisod, kundili dunay mga panahon nga ang tao sulayan lutosos panalangin. Kumbaga inani ni siya dili panalangin nga gitawag espirituhanon nga bahin o kanang panalangin nga gikan sa Dios, kundili naay mga panahon nga ang tao dili makabantay nga gilutos na di es mga butang. Like example, ang tao nga gilutos sa mga butang kanang dili nabitaw ka simba sa Dios, dili nabitaw kapasalamat sa Dios, dili na niya mahimo ang mga nahimo niya kaniadto, ang pagbasa, ang pagampo ug pagdaig niya sa Dios tungod kay gilutos siya mga butang. Sa kadaghan ng mga butang nga
niabot kaniya, wala na siya'y panahon sa pag-alagad sa Dios. Wala naay mga taong wala kabantay nga gilutos na di ay sila sa mga butang. Napuno sila sa mga butang nga wala nila makit-i mga kaigsunan nga nabisi na sila. Ang ilahang ikabisihan, mga butang nga ilarang biyaan. Pero wala magpasabot mga kaigsunan nga ang tanang mga tao nga gipanalanginan o gitagbo, gipialan o gisaligan sa mga butang, gilutos sila. Ang mga tao nga gilutos sa mga butang mao ni mga tao nga wala na'y panahon sa Ginoo tungod sa mga butang nga biyaan o biyaan talikdan lang. Pero ang mga tao nga gitagbo sa mga butang aron ilang gamiton sa pag-alagad sa Ginoo, damor sila nga gitagaan o kahigayonan nga makatigom og bahandi, makatigom og ganti sa gingharian sa langit or sa gingharian sa Dios. Muna nga kung ikaw ug ako gipialan sa Ginuos mga butang sa kalibutan, timan-an nato kanunay nga kining mga butang nga gipial sa Dios walay laing rason nganong gipial ni sa Ginoo para ato siyang daygon, para ato siyang pasalamatan, para ato siyang mapasidunggan. Atong gamiton ang tanan nga niya kanato, ang kusog, abilidad, kaalam, talento ug ang tanang mga butang nga niya kanato. Himuon nato ni siya nga kabahin or gitawag sa laing pinulungan partner aron maalagaran nato ang Dios. Muna niingon si Apostol Pablo, bisag unsay inyong buhaton, buhata sa pagpasidungog sa Ginoo, sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagdaig sa Ginoo. Muna nga kung dunay mga panahon nga kita panalanginan sa Dios, wala tay laing dapat litukon ang pagdaig sa Ginoo. Lord, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat nga imo kong gipialan. Unya damor kang pialan sa Ginoo timan ni dapat dili mawagtang ang imuhang time management. Kanang time nimo para ni Lord, time nimo para masimba nimo ang Dios. Damor kang gipialan sa mga butang, damor unta dapat nimong masimba ang Dios. Kumbaga dili na ka mabalaka pa kay ang mga butang nay minduol kanimo or gitawag mga panalangin na ang minduol kanimo. Damor nimong tagaag panahon ang Dios nga makigsulti ka, magdaig ka sa Ginoo kay naamay kaabag nimo diha sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Pero kun naa kay daghang mga butang, wala na hinuong kay panahon sa Dios, timan ini nga usa ka na kadakong lingla og paglutos nga kumbaga makapukan kanimo og dili unya kumbaga dili unya kakabantay nga mauna na hinungdan nga di kakasulod sa gingharian sa Ginoo. Tanawa tong usa ka sambingay nga gihimo ni Ginoong Hesus. May usa ka dato nga tao nga miingon siya nga wala nay kabutangan sa mga panalangin or sa mga butangan niya kanako. Grabe na sa kadato. Mingon siya nga ang akong buhaton mao nga magama kog dako kayo nga tabunos, kumbaga taguanan sa mga abot. Unya mingon siya nga ang akong buhaton magama kog dakong balay para dito nako ibutang ang tanang mga panalangin, tanang abot. Unya moingon na siya siyang kaugalingon, hala paglipay kaon ug maayo. Unya niingon ang Dios, oy taong buang, karong gabi na lang kakutob. Dili lang gipasabot nga diha mamatay, kundi ang gipasabot mga igsoon sa espiritong bahin, dili na niya mabati ang presensya sa Dios. Buhi siya pero patay na ang iyang espiritu. Dili na niya mabati nga duna siya ay Ginoo. Ang mahitabuan na mga kigsunan matud pa sa sambingay sa atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang master, ang iyang Dios, mga panalangin na, ang kwarta na.
Mao na nga niingon ang Ginoo nga dili maayo nga ang tao mag-alagad sa duha ka galon, sa kwarta ug sa Dios ug sa kwarta. Dapat kung duna kay kwarta, himuan ang instrumento para mas maalagaran nimo ang Dios. Damor gani kang gipanalanginan sa Dios, timan ini siya nganong gipanalinganan ka sa Dios para damor nimo siyang alagaran. Damor nimo siyang mapasidunggan. Wala gihatag sa Ginoo kana mga butanga para damor kang magtagbaw kay ang Tinuod dili man mga butang nga makatagbaw sa tao. Walay butang nga makatagbaw sa tao. Siguro mo ingon ang tao nga moabot lang ng butanga nga akong gipangandoy, di nagyug ko mangayo paglaing butang. Mao nagyud na ang butanga nga makatagbaw nako. Pero sa dihang moabot na ng butanga, mangandoy na po laing butang. Mangandoy na pod mga kaigsunan kus Ginoo. Nganuman kay ang kinabuhi sa tao sa mga butang sa kalibutan never gyud nga makontento. Never siyang makontento. Kanus aman makontento ang tao sa mga butang nga naa kaniya kung maghari ang Ginoo. Pero kung maghari na gani ang kwarta, never nga makontento ang tao. Mao na nga mga kaigsunan inani ni siya. Sa atong pagpuyos kalibutan, timan-an nato sa tanang panahon, bisan asa ta ug unsa may atong gitrabaho, ibutang nato sa tunghon nagkasing-kasing. Ang pagsulod sa langit. Mao gyud usas mga importante. Wala naman tay laing gihulat nganong mga lagad tag Dios. Wala na tay laing gipangandaman nganong kinahanglan tang magtuon sa Biblia. Wala na tay lain pa mga kaigsunan nga tinguhaon nganong kinahanglan tang mosakripisyo. Ang pagsulod og langit. Kay gisiguro o giklaro sa Ginoo nga dili tanang tao magkasulod og langit bisan ang mga taong nagsampit og Ginoo. Kay daghan kay mga tao nga gipakita sa atong Ginoo nga magsampit og Ginoo pero dili day makasulod sa gingharian sa Dios. Dili makasulod og langit. Ang makasulod og langit katurag gyud nga nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Katong mga tao nga mingtuman or nagkinabuhi sa gusto sa Dios. Ug dili pod masayod ang tao kung unsa ang gusto sa Dios kung wa say panahon sa Biblia. Kung wala siya'y pagpakabana nimo sakripisyo sa pagpaminaw o pagbasa o pagtuon sa Biblia. Munang bulahan kayo ang tao nga nagbasa sa Biblia, nga naminaw sa mga sulat sa Biblia o nagkinabuhi nini. Before mga kaigsunan, nagpadayon ang sulat mga igsuon sa gipadayag, diha sa gipadayag mga kaigsunan, Kapitulo 1, versikulo 3, miingon dinhi, bulahan ang mubasa niining basahon sa mga propesiya, ug bulahan ang mamati ug magtuman sa nahisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So diha giklaro mga kaigsunan, nga kung maghago ta, magsakripisyo ta sa pagbasa, magsakripisyo ta sa pagpaminaw sa pulong nga naas Biblia, ug mutuman ta sa tanan nga gisulat nga pamaagi sa Dios, mahimo tang bulahan. Nganong mahimo matang bulahan? Kay dito sa langit, kanunay kang welcome. Abli ang langit. Kay ang mga tao nga sigig basas Biblia, ang mga tao nga kanunay na minaw sa pulong sa Dios nga nas Biblia, og nagtuman niini, sila nga mga taong puno sa balang Espiritu Santo. Muhasmag mang mga problema, baliwala lang na. Muhasmag mang mga pagsulay, dili na maapektuhan. Mubati man tuod og kabugaton, mubati man tuod og kanang gitawag na ay mga kabalaka pero dili maghari. Lahi ang taong dili maminaw sa Biblia ug walay panahon sa Biblia.
kay mubo kay na sila kinaiya. Kumbaga mubugbuot, daling masuko, daling magduda, puro mga negatibo. Pero ang mga taong puno kanunay og panahon sa pagbasa og pagpamati sa pulong sa Dios nga nas Biblia og nagtuman sa tanang pamaagi sa Biblia, giblas sila sa Ginoo. Padayon ang Dios nga nag-uban. Mao na ingon si David, bulahan kayo ang mga tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Unsay giingon ni David atong tan-awon mga kigsunan diha sa Salmo 1:1 unya na anak sa 2 mga kaigsunan, ingon din si David nga bulahan, Salmo 1:1 hangtod sa 2. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasala. O makig-abin sa kanila nga wala mo ila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Wow. Muna nga moingon ko kining atong sakripisyo sa pagtuon ug pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug pagpamati sa mga mensahe sa Ginoo. Usa kini kailhanan nga sa panahon nga kita kuhaon na sa Dios mahimo tang bulahan. Lamang likayan nato ang pakig-abin sa mga taong dautan. Likayan nato ang pagpaminaw sa mga tambag sa mga taong dautan. Munang moingon kung naa kay problema og maggusto kang magpatambag, ayaw mo pagpatambag sa mga taong bisyoso. Ayaw mo pagpatambag sa mga taong way Ginoo. Kinahanglan ang inyong pangitaon mga taong seryoso nga nag-alagad sa Ginoo. Adto mo mangayo og tambag. Adto ta mga kaigsunan mangayo og mga advice kay ang ilang mga advice makatabang ka nato para makabot ang saad sa Ginoo nga mahimong bulahan ang tao. Likayan nato ang pagsunod sa gibuhat sa mga makasala. Bisag unsa pa na sila ka-enjoy, kalingaw karon, ayaw gayod kasina. Ayaw gayod padala. Kay matud pa sa Dios, David, ayaw kasinahi ang mga dautan. Bisan kung nilambo sila karon. Bisan kung lingaw sila karon. Lipay sila karon. Pero hinumdumi ang mga taong dautan samara sa mga balili. Nga karon makita apan unya mahanaw. Mao na nga sa atong pagkinabuhi ingon kita nga nagpaabot sa mga saad sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo na sa tanan. Kinahanglan tang mo sakripisyo. Diha sa pagsakripisyo kinahanglan ampingan nato ang pagkinabuhing balaan. Muna niingon diha mga kigsunan. Diha sa atong gibasa diha sa kapitulo 7 nga dunay pangutanag kinsa maning mga tawhana ug asa pa ni sila gikan. Mato dinhi mga kigsunan. Mao kini sila. Gipadayag kapitulo 7 bersikulo 14. Ingon dinhi gitubag ko siya siyar na sayod kakin sa sila. Ug miingon siya kanako mao kini sila ang nakalahutay sa dagkong paglotos. Gilabahan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Kanang bisti nga gihisgutan dinha, dili nang bisti nga kining atong gisuot. Ang bisti nga gihisgutan diha mga binuhatan. Ang pulong gilabahan mga kigsunan, gilimpyuhan. Ang atong mga binuhatan nalimpyo na siya sa pulong sa Ginoo. Nga naghisgot sa gitawag dugo sa nating karnero. Ang buot ipasabot sa dugo sa nating karnero, walay lain si Jesus Christ. Munang moingon ko nga sa atong pagtuog Dios, klarohon gyud nato kung nagkinabuhi ba kita sa mga pagtulunan ni Jesus Christ. Kay ang mga pagtulunan o ang mga pulong ni Jesus Christ, mauranay makapahinlo sa atong mga buhat. Tanawa ra gud. Nganong mahinlo ang atong buhat?
atubangan sa Dios. Kay ang pagtulunan ni Jesus, ingon siya, kaniadto miingon, higugma ang imong higala, dumti ang imong kaaway. Apan ang pagtulunan ni Jesus, miingon siya, apan ako karon magaingon, higugmaa ang inyong mga kaaway, o pagampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Kung mauni atong paningkamutan nga mahitabo sa ato ang kinabuhi, umabatasan nato sa atong pagpuys kalibutan, sultihan tika, walay luna ang sala. Dili gyud mahitabo nga makasud ang sala, ni makapangulo kanimo ang sala. Igsuon kos Ginoo, walay sala nga imong mahimo kon ang mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Ang pulong ni Jesus Christ mo'y atong ikinabuhi. Kay ang tinuod nga giingon ni Jesus diha sa Juan kapitulo 15 siguro na og bersikulo 3, nahinlo na kamo pinaagis akong mga pulong. Si Apostol Pedro miingon sa unang Pedro kapitulo 1 man siguro na bersikulo 22, 21 ba, nahinlo na kamo pinaagis sa pagsunod sa kamatuoran. Muna nga ang tao nga musunod ni Jesus, buot musunod ni Jesus, buot ipasabot, nagkinabuhi sa pagtulunan ni Jesus, dili gyud na makasala. Dili og dili gyud makasala ang tao nga hingpit nga musunod sa pagtulunan ni Jesus Christ. Kay diha pa lang mga kaigsunan sa giingon nga higugma ang imong higala, dumti ang imong mga kaaway, pero ingon siya, ako karon mo ingon, higugma ang inyong mga kaaway, ug pagampo kamo sa mga taong nagpasipala kaninyo. Muna maingon ko, kung naglalis mo diha, naglalis ang asawa ug bana, walay makasala ninyo. Nganuman, dili man ka magdumot, dili man ka, wala man kay tinguha nga mubalos. Nganuman, wala man kay tinguha nga magbalos kag dautan. Nganuman, kay ang imong ibalos gugma man, mupailob ra man ka. Walay lalis ni away nga mudako. Nganuman, kay ang imong ibalos sa tao nga muingon tang naning kanimo na kumbaga nanunglo nimo, dili man ang pagpanunglo ang imong ibalos, kundili gugma man, ang pagpaubos man, ang pagpailob man, ang kinaiya man sa gugma, maumay imong ibalos. But ipasabot, dili ug dili gyud ka kabuhat og dautan. Diha pa lang, mga kaigsunan, sa usa pa lang ka pagtulun-an ni Ginoong Hesus, imo nang makit-an nga dili gyud ka kasala. Kanang higugmaa ang imo mga kaaway. Kanang moampo ka sa Dios para sa mga taong nagpasipala kanimo. Nga Lord, panalangin ni sila. Kay the more gani kang magampo sa Dios para sa mga taong nagdaog-daog nimo, para sa mga taong naglibak nimo, imo gyapon silang giampo, sultihan di ka, ikaw mo'y i-bless ni Lord. Ikaw mo'y ligunon ni sa Dios. I-bless lagi ka sa Ginoo. Muna kung doon na may mga panahon nga gilibak ka, gitunglo ka, giaway ka, gibutang-butangan ka, ayaw kaluya, ayaw kaguol, ayaw kasakit, ayaw tuguti nga dunay mga bati nga mga pagbati nga mutago si mong kasing-kasing. Hinuon i-release ang tanan. I-release ang kapasayloan sa mga taong nagbugal-bugal o naglutos o nagbutang-butang kanimo. Lamang ayaw na tuguti sa pakigugoy-hugoy kanila. Likay sila. Pero wala magpasabot nga dili nimo sila iampo. Ayaw ka mo paghugoy-hugoy sa mga taong muangkon na ay Ginoo, pero ang binuhatan kalibutanon gihapon. Una nga, like example, ang mga pagtulunan ni Jesus,
ato ragyong gibuhat timan sa panahon nga mubalik siya, ikaw ang pangitaon ni Jesus. Ikaw mo'y pangitaon sa Ginoo. Kay siya may mga bugado. Siya may muangkon nimo. Ako. Muingon ang atong Ginoo, ako na siyang sakop. Ako na siyang tinun-an. Sumusunod na siya nako. Munang walay amahan nga makahukom kanimo kung angkonon ka ni Hesukristo. Muna nga usas mga paningkamutan nato aron makasulod tag langit kay mao man pinagkabantayanan kaayo ang pagsulod og langit. Wala nay lain pa nga usa ka mga bugat o nindot ka mga pangutana diha sa kapitulo 4 mahitungod sa pagsimba ditong langit. Ang usa ka pangutana mao ni unsaon pagsulod sa simbahan sa langit. Kinsa ba ang makasulod dito aron makasimba dito? Mga tao nga nakasinati sa mga dagkog mga paglotos. Unya bisan sa mga paglotos, wala nila kalimti ang paglaba sa ilang biste. Gilabhan nila kini sa dugo sa nating karnero. Buti pasabot, ang kinabuhi sa mga tao nga makasulod sa bag-ong langit nga simbahan sa langit, mga tao nga maayo og binuhatan. Mga tao nga nagbuhat og maayo. Mao bitaw nang niingon si Hesus nga gisulat ni Apostol Juan diha sa Juan kapitulo 5 28-29 nga dili ta dapat mahibulong sa mga taong nangamatay na. Kay ang tanang nangamatay dunay panahon nga sila banhaon. Banhaon ang tanang patay. Maayo og dili maayo, matarong og dili matarong ang tanan pagabanhaon. Pero katong mga maayog binuhatan, gantihan o hatagan si kinabuhing walay katapusan. Pero katong mga dawtag binuhatan, banhaon apan silutan. Muna moingon ko nga sa atong kinabuhi karon, naamay mga pagsulay, naamay mga paglotos, apan ayaw ni kalimti. Ang pagkinabuhing matarong, ang pagkinabuhing balaan, mauyawi aron abli ang langit para kanimo. Para kanako ug para kanatong tanan. Mao bitaw nang angay tang magkat-on sa Biblia. Mao bitaw nang kinahanglan tang walihan, kinahanglan tang tudluan sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios maura gyud bugtong pamaagi aron ang atong mga buhat mamahimong mamaayo. Aron mahimo tang masinangkapan sa ingon ang atong mga buhat dihas balay, dihas trabahoan, dihas negosyo, bisan asa ta sa tubangan sa Ginoo, makit-an ta niyang nagbuhat og maayo. Mao na nga kinahanglan kang magpatudlo sa pulong sa Dios. Kinahanglan kang muhatag og panahon sa Biblia. Kay damor ka nga maghatag og panahon sa Biblia, igsuon ko si Ginoo sultihan ti ka. Damor kang makakat-on og mahimong mainandamon og mahimong sangkap sa pagbuhat og maayo para sa kahimayaan sa Ginoo. Munang bless kaayo ka nga aduna kay Biblia. Moingon kong bless kaayo ka nga aduna kay kahago sa pagbasag Biblia. Og di man tuod ka kabasang Biblia, kay di ka kabalong mabasa, pero kabalo kang mamati. Bless kayo ka nga namati sa pulong sa Ginoo. Kung dili gyud ka makabasa, pwede ra gyud kayo mamalihog ka sa imong mga apo, sa imong mga igsuon, sa imuhang mga anak, sa imuhang mga kailag higala, nga mohangyo ka, palihog basahi kus pulong sa Ginoo. May usa ka alagad sa Ginoo nga kaniadto nag-school siya og basic pastoral, unya karon nagtukod na siya mga simbahan. Doon na duha ka simbahan ang iyang gitukod. Unya doon na say ugangan nga iyang ugangan dili kay kakita, dili pod kay kabasa. Ipatawag lang siya.
Moingon ang iyang ugangan, gipatawag ti kadong kay gusto ko nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Ay ihaday yung basahan, kay kabalo na siya nga kung ipatawag siya sa iyang ugangan, o niya moingon nga nangandoy siya sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, wa na laing ipasabot, kinahanglan na niyang basahan. Pagkaninduta mga kaigsunan, kana bitawng bisag unsa ka kabisi, pero ang number 1 nga nakababisi kanimo, kinidi ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Moingon ko nga sa unahan sa imong kinabuhi, dunay pabor, panalangin, buluhaton para sa kanimo. Og piyalan ka niini kay nakit-an man sa Ginoo nga andam ka kanunay nga mutuman kaniya. Importante gyud mga kaigsunan nga dili ta magbuhat og sala. Likayan gyud nato ang pagbuhat og sala ni paglitok og mga pulong nga dili maayo. Kanang mga pulong nga way gamit, mga mensahe nga makapaabli lang mga kaigsunan sa panalangin sa Dios, maoy angay natong litukon. Ang pagdaig, ang pagpasalamat, mga igsuon kus Ginoo, maunay kinahanglan natong ideklara. Katuni kanunay ang mga pamaagi sa Dios, nga kanunay natong ideklara ang panalangin sa Ginoo sa atong pamilya. Kung naa kay asawa, ingna nga panalanginan ka sa Ginoo. Na kay bana, inang i-bless ka sa Ginoo. Mas mahimo kung dunay panahon nga matulog ang imong bana o kaha matulog ang imong sawa. Buhatan mag-ampo ka sa Dios. O ampui ang imong pamilya. Ampui imong anak, ang imong mga anak, imong bana, imong asawa. Kung kinsay makamata ninyo. Labi na gyud sa pagkatulog, dunay mga damgo, dunay mga mensahe. Pwede kang mubakon sa makadiyot o pagkigsultihi ang Dios. Kung mahimo, pandungi ang imong mga anak samtang sila nangatulog. Ideklara ang blessing. Ideklara mga kigsunan ang pag-uban sa Dios kanila. Ang mga plano sa Dios kanila, ideklara nga kini magapanghitabo. Buhatan ni mga kaigsunan. Usa kini ka pamaagi nga gipadayag ni Lord nga kinahanglan natong buhaton. Kinahanglan iampo nato sa Dios ang tibok natong pamilya. Bisan kinsa ninyo nga makamata, unsang orasaha sa gabi makamata ka. Buhatan dili man patas-anay panindutay ang pag-ampo. Ang importante, nindot ang imong kasing-kasing. O nindot ang imong nahuna. Kay maunay requirements aron dawaton sa Dios ang imong manghangyo. Watay laing dapat ideklara ang blessing. Lord, I declare blessing sa akong mga anak. Lord, I declare blessing sa akong asawa. Lord, I declare blessing sa akong bana. Ideklara na siya. Kunya, pagpasalamat sa Ginoo, ayaw wad-a kalimti ang pagdaig sa Ginoo. Kung mahimo ipataas ang imo mga kamot. Paghimo og mga pagdaig ngadto sa Ginoo sa hilom nga mga pagampo. Apan ang imong kasing-kasing nahatag sa Ginoo. Likay lang sad nga magampo ka, nga magdangoy-ngoy ka, nga tubangan diha sa imong pamilyang nangatulog kay makadisturbo ka. Dili na mao nga klase nga pagampo. Ayaw tuguti nga magampo ka nga makadisturbo kag tao. Kay dili na mao'y gipakita ni Jesus Christ. Kabalo mo mga kigsunan sa Marcos 1:35, kadlawon pa lang gani mingnaog na si Jesus ug miadtos mga dapit aron pagampo. Nangita siya dapit nga dili siya madisturbo ug dili pud siya makadisturbo. Kabantay mo sa lain pa gyud nga panahon higayon nga gipakita ni Ginoong Hesus ang angay natong makatunan sa dihang gidala niya ang iyang mga apostoles didto sa bungtod aron pagampo. Ug miingon siya nga anhi mo dinhi kay mo adto kus unahan kay adto ko magampo. Nganong wala man siya mukuyog sa mga apostoles sa mga tinunan? Kay dili siya gusto. Imong makit-an nga ang gusto sa Ginoo nga kana bitang masultihan niya ang amahan nga siya ra. Makigsulti siya nga siya lamang.
Nindot kaayo mga kigsunan, suway ni siya. Kana bitang makigsulti kas Ginoong ikaw ug ang Dios lang. Mas maayo magbasa kag Biblia o kaha magampo nga sa hilom, kinasing-kasing, mga kaigsunan. Unya, batasana na siya. Ug ayaw na ibutang sa imong una-una ug sa imong pagbati sa imong kasing-kasing ang mga sakit nga mga pulong, ang mga bati nga mga mensahe, ang mga panghitabo dihas imuhang palibot, ayaw hatagi or ayaw ihatag imong nauna kay makapaloya ra na, makapasakit o makapaguol o makapalibog na sa unahan. Munang para malikayan nimo na, ayaw intertina ang bati nga mga pulog, mga istorya sa mga tao, even sa imong pamilya. Kay dili na makapaligon nimo para mahimo kang andam sa pagsulod sa gingarian sa Ginoo. Sa bagong Jerusalem, bagong langit, bagong yuta. Ako ang pahinumdom mao ni siya. Bisan asa ka, unsa may imuhang kahimtang, kwartahan o di kwartahan, dato ug dili dato, timan ini. Gihatag sa Ginoo ang mga butang para ato siyang maalagaran. Para ato siyang mapasidunggan, mapasalamatan. Damor nato ni siyang himuon, damor tang makit-an sa Ginoo nga kapilan, ug dili na ka dapat mabalaka, kay ang tanang butang ipiyal sa Ginoo sa mga taong kasaligan. Ang taong kasaligan, kanang damor nga gipanalanginan, apan damor hinuon siyang mihatag og panahon sa Dios nga iyang gilagaran. Mao bitaw nang dili igo ang pagsimba sa adlong Domingo. 2 ra ka oras, 3 ka oras. Mao nang paghimo mog mga pagdaig, pagsimba dias imong pamilya. Panguluhi kung ikaw bana, kung ikaw asawa, panguluhi ang inyong pamilya nga moduol sa Ginoo. Munang naay morning devotion, evening devotion, naay mga family prayer nga gusto sa Ginoo nga makita sa iyang mga katawhan. Niya kung usagani ka nga nagbuhat ni ini, malipay ang Dios nga magsudong kanimo. Og sa diha nga malipay siya timan-i nga dunay siya giablihan nga mga saad, nga dapat pangitao nato ang makapalipay sa Ginoo. Unya ingon din siya, ihatag niya ang unsa may atong gipangayo kaniya. Nangayo ba ka kabaguhan? Nangayo ba ka og kausaban? Nangayo ba ka og kaluwasan, kinabuhing, nga kasiguruhan sa bagong langit o bagong yuta? Batasana ang pagampo, ang pagpasalamat, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Batasana kanunay nga mahimaya, malipay ang Dios sa imong kinabuhi. Unang, kung gilibutan kas mga tawhanon, gilibutan kas mga bisyo sa kalibutan, tanawa ang mga usas mga simbahan sa gipadayag. Dunay mga tao og simbahan diha nga gilibutan sila, nga matod pa naa mo nagpuyo sa kanang kampo ni Satanas. Buti pasabot, naay mga tao nga nagpuyo taliwala sa mga tao nga makasala. Like ni Lot, mga kaigsunan, nga nagpuyo di sila dito sa Sodom ug Gomora. Like sa panahon usab ni Noe, nga gilibutan sila sa mga taong makasasala, apan si Noe dunay kahadlok sa Dios. Apan si Noe kanunay nagpahimuot sa Dios. Nalipay ang Dios sa kinabuhi ni Noe. Siya ray giluwas og ang iyang pamilya. Muna nga, kung kanunay tang nakapahimuot sa Dios, kanunay tang nakapalipay sa Dios, kanunay mga kaigsunan nga nahimuot ang Ginoo, bisan asa tatiman ini, dili og dili kahikawan sa mga pulong sa Ginoo nga naa diha ang iyang mga saad. Kumbaga, dili gayud mapakyas ka sa pagdawat sa panalangin sa Ginoo. Unya, para makasulot ang langit,
Una sa tanan, puno ta kanunay sa balang espiritu. Dili kay puno ta sa problema, dili kay puno ta sa mga butang nga kaibgan sa mga tao nga dili madala. Walay butang mga kaigsunan sa kalibutan nga atong madala. Gawas lamang sa pulong sa Ginoo nga nas Biblia. Kay ang pulong sa Dios nga nas Biblia, mauni mo dala nato. Mauni mo giya nato. Mauni mo iwag ka nato samtang naghulat ta sa pagbalik sa ato Ginoong Kristo. Giklaro sa Ginoo nga walay bisan usa nga masayod sa pagbalik o pag-abot ni Ginoong Hesus. Ang bugtong nga iyang gipahibalo, dapat andam ka. Unang dunay mga awit, mga kigsunan, andam na baka sa pagbalik niya. Aron mahimo tang andam, mga kigsunan kus Ginoo, ang pagtuon, ang pagbasa, ang pagpaminaw sa mga pulong nga nas Biblia, dapat mas nakabisita diha. Kumbaga, kung taas kag panahon kaniadto sa pagbasa, dapat mas taas og panahon na usab ka karon kay gipanalangina na ka pag-ayos Ginoo. Dalaygon ang Dios mga, di ba do na mo'y mga nasinatian nga kaniadto makaingon mo nga wa nay paglaom, grabe na gyud nga mga pagsulay, pero maudi ay ito nga panahona nga gisulayan kas Ginoo kinsay imong master, kumbaga kinsay imong Dios. So salamat sa Ginoo sa mga mensahe nga atong nakatunan na dunggan. Ingon din maayong gabi Pastor, replay lang ko. Sister Gingging, bless ka sa Ginoo sa pag-replay sa mga pulong sa Ginoo. Pili Impis, maayong gabi o Jose Noel Tudlas, message from Bro Jeter, Sanginsa, maayong gabi sa mga pastor karon nga nagsangyaw sa mensahe sa atong buhi nga Dios. Shout out ko pastor sa akong gwapang asawa nga si Janice Sanginsa nga naminaw karon sa Malalay Ronda. Salamat kaayo sa pagbasa watching in Davao City, Cebu. God bless us all. Salamat kaayo Brother Hosea Noel Tudlas sa imong pagpaabot diri sa atong programa. Pinaagi sa ato ang Facebook Live, ang pulong mo kinabuhi ko. Amen. Matod pa ni Jocelyn Bagyo, Imalin Chandis Prasad, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw. Bless you always. Si Katkat Basar Hindoy, message from Katkat Basar. Maayong gabi Pastor Gideon sa tanan nga naminaw karon. Shout out nako akong mga anak na minaw sa imong live now. Si Chanchan David Sayore from Mulig Turel. God bless and thank you sa pagbasa. You're welcome, no? Salamat kaayo sa inyo usab nga pag-share sa ato ang programa ngadto sa inyong mga kailag higala labi na gyud sa pamilya. Si Marilyn Orision, good evening Pastor Gideon. I'm watching from Andap Laak Davao de Oro. I'm excited to listen for the words of God. Ay salamat sa pagkadasig, no, sa atong mga kigsuonan. Si Jocelyn Bagyo, yes, nalipay kog dako sa akong kinabuhi kay ang Ginoo gipuno ko niya sa iyang balang espiritu. Mayang gabi ni Sister Diti Alsola, nawala ang signal. Akong gi-off Sister Bernadette ang radio kay dili na ko ka-monitor unya niyon ang akong anak nga nagkilat daw unya dili gyud ko magkumpiyansa kay usa man gud sa ato ang FM station dito sa Negros nakaagi gyud og kanang kadaot sa atong transmitter unya libo-libo man gud siya kanang atong transmitter, dili siya mapalit og 5,000 ra 10,000 ra kuan kanang kay kung madaot magod ang transmitter may posibilidad ni maapektuhan ang uban nga mga gadget like mixer, so magkatap-katap na siya. Sayang, no? Muna nga sa pagkakaroon nga wala patay kahimanan or gadget nga makapanagang sa kilat, muna nga usas atong pagpanagang maura gyud ang pag-off sa atong transmitter. So gi-off na ko ang transmitter for safety. Nagkilat bro, mao gi-off nila
para nila dili masunog. O salamat kaayo. Josephine ni Gilon Mingito Garces. Si Josephine Imbisinte, maayong gabi. Sister Josephine, si Ana Lay, Ihay may tawag sa pagbasa siguro no. Naredo, maayong gabi. Si Andrea Villanueva, maayong gabi pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. Si Jerlyn Rojas Buton, maayong gabi ninyo dayin. Kumusta mo diha sa Cebu City uban ni Wilson? Amen pastor, maayong gabi dinha nimo og sa tigpaminaw sa wali. Murag ako na mining nabasa ganina. Murag wala pa no, gikan ni Marlinda Samyaw Rilabo. Tigpaminawan sa wali nimo karon, minaw na pud mi karon sa imong wali. Uban ako ang mahal nga bana nga si Tio Fedo. Tio Fedo Rilabo, salamat kaayo nga nakaapas ko sa imong minsay karon gabihiuna. Greet ko sa akong mga anak, si Pastor si Lindoy og si Adil og ako mga okay no, naaray gamay nga pag-collapse. Hey, okay, naaray gamay nga pag-collapse no. Sige lang, okay lang kayo. Salamat kaayo. Naaray gamay nga na kuan diri na sit up. Maayong gabi no ni Lindoy og si Adel og ako mga binalay siguro. Si Jinjin og Chari binay ba? Og ako mga apo. Si Kim binalay gani. Si Jared og Sambrena og si Hana, salamat sa imo pagbasa pastor. Request kog kanta. Tiyak ako, God bless nimo pastor. Sa mga nag-request mo, hangyo ra gyud ko nga jutay nga kuan ra gyud pasensya kay ako ra gi-monitor sud sa 30 ka adlaw ang ato ang programa. Kung unsay mga minsay ani human sa ato ang pagmonitor sud sa 30 ka adlaw. Si Hob Gavalias Hipos, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw ning mensahe nimo dalaygon ang buhing Dios. Maayong gabi ni Brother Josepino Paran, maayong gabi Pastor Gideon og sa tibok na imong pamilya, sa tanang viewers no. Salamat kaayo ni Elena Villarin, si Junji Rivera, maayong gabi Pastor. Maayong gabi ninyo diha tanang naminaw. Salamat makapaminaw sad ko sa pulong sa Ginoo. Tinuod na pastor, nakarelate jud ko ana nga gilutos ko sa una sa wala pa ko mga lagad sa Ginoo. Pero salamat kaayo sa Ginoo nga gianam nako og bag-o sa Ginoo. Gilutos ko sa una sa wala. Gilutos o ikaw mo nang lutos. Kay wala pa man mga lagad no. Pastor, maningkamot lang ta og duol kay siya rang kasulbaran sa tanan. Kay tinuod yun na no. Ang ato ra gyung Ginoo mo'y kasulbaran sa tanan. Matias Sato, maayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa mensahe. Si Ninita Pahang, BE Pastor, salamat usab sa pulong sa Ginoo Pastor. May igsuon ko nga may sakit sa cancer ato pibor. Kay ako aning isip para madalas mga pagampo no. Yes Lord, gikan ni Josepino Paran, Jocelyn Bagyo, mas nindot gyud nga makontento na ta sa gamay nga mga butang kay malipayon ta. Mao gyud na magamay ug madako dapat kontento ta. Kay kana man kong pulong kontento, kana bitang prepare kanunay siyang makapasalamat sa Dios. Munay gipakita diyang madinawaton. Si Isaias J, maayong gabi si Glory Donaire Fortuna, si Susana Pableo, maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, okay, dalaygon ang Dios. Si Numalin Alberto, maayong gabi. Si Jelon Mergito Garces, maayong pagpaminaw. Merlinda Samyaw, matod pa mubo jud kaayo Pastor, dali ra masuko ang tao nga bisan pa sige simba unsa unya katulugon sa simbahan. Wala gihapon pulos ang mga pagsimba. Nabitaw no na ay mga taong matulog mo simba, pero kung ako pa'y nagwali di na katulog, dili gid na katulog. Kung ako'y nagwali, labi na gyud sa wali, labi na kon
nang Sabado walay tulog, og hago kaayo kay sige rag cellphone, sige ra og lantaw og mga video nga kuan kanang daghan man kog mga video sa Facebook, mga vlogger, mga content makakawat yun na sa atong panahon. Mao nay uban nga wala kayo tulog inig ka Domingo haskang tulog ka inig wali. Muna nga sa una makabantay ko nga oy nagduka-duka man. Wala na magduka-duka. Kaya ako man nang hangyoon nga katong gitulog ayaw ninyo pantusan yung kaugalingon. Ala na ay online dito sa likod. Itiwas nagtulog. Mo buka ang mata oy. Mo kuan kanang musigag kalit. Si Marlinda, okay, Jocelyn, maayong gabi, Esther Pasa, maayong nga pagpaminaw, si Wing Alcalflo, mao ba? Maayong gabi. Maayong nga pagpakiguban, mauna na ako gibuhat pastor, naglikay na jud ko nga mga tao nga ila ko gidaot, pero giampo ra jud nako sa Ginoo kanunay sila nga pasayloon. Anak gyud Sister Merlinda sa miyaw. Pas pwede request ko katapusang dihog Shirley Naro. Sa pagkakaroon mga kigsunan sa ako anang gikaingon gipahibalo nga after 30 days nako nga inani ang ato ang kahimtang usa no sa kanang ato ang programa. Naamon tay mga pwede nato mapatukar like sa ato mga compose o kaha mga awit makalangit nga pwede ra nako maggitara. Okay ra kaayo. Pastor, ikato magulang namatay, mangayo jud to siya og Biblia sa ako pastor kay na hospital man to siya. Sige no. Matud pa ni Hob, ako usahay pastor malit ko paminaw sa imong mensahe kay taga alas 8 sa gabi gabasa ko sa Bible watching from Malaysia. Wow, no? Congratulations. Nganong mo iyong congratulations? Ang tao nga nagbasa kanon sa Biblia, maandam siya, masangkap siya. Ako pastor, every morning, evening ko worship, gipangayo gyud nako sa Ginoo nga ang gitar. Ang gitar og nangayo ko niya kaalam nga makabalo sa paggamit niini. Salamat kay gitagaan gyud ko niya og kaalam sa paggamit aron kanunay kong makadaig kaniya. Nalipay ko kay kabalo kong mogamit nga walay nagtudlo nako. Mo pagkanindutan no nga ang Ginoo maoy nagtudlo nako, nagdasig gyud nimo no. Dili pwede nga moingon ta nga gusto ganahan kas gitara o niya ang gitara walay dili ganahan nato, dili gusto nato, dili na siya mao. Maayong gabi Pastor Gideon, matod pa sa Salmo 119:105 ang pulong sa Ginoo na nagasulat sa Biblia mao gyud ang suga og magatulto sa kahayag nga agianan. Tinuod gyud. Happy listening to Sister LV Abilianeda, Limhar, Makasaol, Gian, Alarco, Ryan, De Amor, Janice Sanginsa, Duloy ni Rona. Maayong gabi may pagkapaminaw no ni Hosea Noel Tudlas og ni Elsie Candelario. Maayong gabi ninyo diha daay. Kumusta mo diha sa Cavite? Regards ko sa atong mga kaigsuonan diha. Kumusta mo diha? Ang Dios magatipig magatiman kaninyo diha. Si Divina Daitol, maayong gabi pastor, lit na pod ko kay nalubat ko. Reply na lang ko ulit sa alamat sa Dios nga mo nga naghatag permi sa kadasig sa among pagpangalagad. Salamat sa Ginoo nga naghatag natong kusog. Romeo Kiroyla, mato pa good morning. Maayong gabi na. Na ako'y pangutana ko naa ba sa Biblia mabasa ang kaluwasan sa Old Testament? Kay ang New Testament kay Hesus man, how about sa Old Testament? Ang Old Testament mga kaigsunan, kung imong tan-awon gyud ang saysay ni Apostol Pablo, given na ang kaluwasan nila. Kana bang even gani sa pagkakaroon ang mga taong dili pa mo tuo nga basta mga Israelita. Ingon si Apostol Pablo, kung igo na ang gidaghanon sa mga hintil nga maluwas, automatic ang mga Israelita mudawat sila sa Ginoo. Speaking about kaluwasan mga kigsunan sa mga Israelita, sa mga plano sa Dios, sa bag-ong langit o bangong yuta, kung imong lantawon,
given na ang kaluwasan sa 12 katribo sa mga Israelita. Lamang sa New Testament mga kaigsunan ko sa Ginoo, ang tao nga makabaton og kaluwasan katong tao nga motuog modawat ni Jesus Christ. Mapahudiyo, mapahintil. Muna nga lamang dunay mga diskusyon si Pablo nga mao lagi na nga kung igo nang gidaghanon sa mga hintil nga maluwas, automatic ang mga Hudiyo modawat ni Hesukristo. Salamat kaayo sa imuhang pangutana, Brother Romeo. Si Ricky Rakasa, salamat Pastor sa mga mensahe nga imo gipadayag karon gabi. Pagkanindot jud pamation sa akong gidasig na mati, kinabuhi jud ang mensahe sa Ginoo. Wow, no? Salamat sa Ginoo. Nikador Sodaria, matud pa, amin mensahe sa mensahe dunag gyud nakatunan. Bless ninyong tanan diha. Si Risha Chin, blessed evening diha ninyo Pastor Gideon og sa tanan natong mga kaigsunan nagasunod. Blessed topic, bless sa topic gahapon sa gabi Pastor bahin sa halad og ikanapulo. Salamat sa Ginoo sa iyang pagtudlo ug pagpaabot niini kanadto. Morina Daitol, maayong gabi sa natong tanan Pastor Gideon, medyo nalit ko gamay. Jilon Minggito, matud pa di na jud ta magduka-duka aning mga Sunday. Tinuod jud pananglit Pastor gikan sa duty paggabi 12 hours ni out Sunday buntag baling duka adjud. Tagpilaw lang 5 minutes tagpilaw ka before ka moatog simbahan. Unya sabutan lang imuhang asawa. 5 to 10 minutes dako na kay na siyang ikatabang para matambalan ay imuhang duka. Unya after sa inyong simba kuan gyud tulog gyud pahulay gyud ana gyud no. Si Claire Chin, maayong gabi. Si Elsa Munda, maayong gabi Pastor Gideon og salamat sa pulong nga imuhang gipa lapnag sa nagkadaiyang lugar. Panalanginan ka sa Ginoo sa tanang panahon uban sa imong pamilya. Pwede request awit makalangit ka makapahulay. Salamat sa pagtagad makapahulay. Okay, ako ani nga kantahon mga kigsunan ang awit makalangit before ko mo manamilit, no? Dunay request dire nga awit makalangit makapahulay. Awit makalangit, makapahulay, dirila sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang kinabuhita dunay nag-atiman dinhi sa kalibutan, kita gibantayan bisan sa kalisdanan, bisan sa katalagman. Ikaw o ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usikin, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo
nga ikaw mabag-o, ka ikaw gigiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalaitan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Usa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba, magkahiyosa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Akong awiton magpauswagon diri lang sa itong programa Pulong mong kinabuhi ko. Nagkabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matag usa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi na as Biblia? Karon na sayran mo, gibuhat mo na ba ang mga pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsundo ka mga tao gatuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin. Tiro ikay magtinaro, ang atong Dios malipayon. Nung na sa pagpakasala, pag-alaga tarungon, aron ka padatoon. Pag-alaga tarungon, aron ka paoswagon. Ang tanang saad sa Ginoo mga kigsunan, doon nagay pamaagi. Og ang tanang pamaagi sa atong Ginoo, iyag yung gibilin o gisulat sa Biblia. Si Merlina Samyaw, kanindot jud pastor sa kanta sa Ginoo. Nakahilak jud bisan sa mga kanta ako paminahon. Salamat sa presensya sa Ginoo. Si pastor palihog kog kanta bago ka manamilit ang pulong mo kinabuhi ko. Sige ato nang katahon. Rishal, maayong gabi sa tanan o sa among pastor Gideon. Maayong gabi ninyong tanan, no?
Maayong gabi kanimo uban sa imong pamilya. Reply na lang ko. Ampingan mo ug i-bless mo sa Ginoo sa inyong pag-reply. Sister Rizal, Lorena Traya, hallelujah. Salamat pastor sa pagkanta, makadasig yon. Joyce Morelio, Buntog, Navalias, maayong gabi pastor. Kanais jud sa pulong sa Dios. Nakahabol ko gatan-aw. I'm watching from Amag, Bayabas, Surigao del Sur. Sige. Before ko manamilit, dito tas pag-ampo mga kigsonan human sa awit ang pulong mo kinabuhi ko. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Magpapili ang pulong mo, dili mausa ang saan mo, nga ako dadon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, natudlo sa tanan, katawhan mo iandam. Wanay laing bayan pa, ang Biblia kumpleto na, nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw tanim mo, Sos. Huwag makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kayang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw tanim mo, Sos. Huwag makatupong sa ngalan mo,
ang pulong mo kinabuhi ko, ay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Niya ako Ginoo, nagasangkit kanimo, niya ako Ginoo, nagapaubos sa ngalan mo, niya ako magpasalamat, niya ako sa pagdaig, utang makatay mo kanimo, ani ang kinabuhing bago. Salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kanina ipaambit mo, salamat sa kalipay ipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Salamat sa imong pulong, salamat sa imong gugma, salamat nga gidawat mo ako, nakita mo na ang kasing-kasing ko. Salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalinaw gipaambit mo, salamat sa kalipay ipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago. Ani ang kinabuhing bago, ihalad ko kini kanimo. Mangambot ta atong pasalamatan ng Dios sa mga pulog minsay nga atong nakatunan. Amahan na mo nga Dios nga magkagahom, salamat o Dios sa imong pagdasig, pagligon, sa imong pagtudlo sa matagusan na mo kakinabuhi, nga mahimo kaming mainandamon, masinangkapan og dunay kasiguruhan sa imong mga saan. Salamat Lord nga imong gyud ming giblas sa imong mga pulong, imong gibag-o Dios ang dagan sa among mga huna-huna, sa among kasing-kasing, sa mga tinguha niini, imong gialay ang among kinabuhi sa mga butang nga makapahimaya kanimo, aron kami mahimong andam og sangkap sa pag-atubang kanimo Ama, sa mong pagpangatulog uban ni kaming tanan. Salamat Lord sa imong pagsuplay pagpanalipod sa imong makatawhan nga nagpatinud-anon sa imong mga pulong, ug dunay mga pabor panalangin imong giandam nga walay makakawat ti makakuha niini, diin sila makadawat gayud pabor gikan kanimong blessing. In Jesus name I declare blessing sa matagusa, in Jesus name, in Jesus name. Amen. Amen. Lolong kalipay. Okay, ako ni nga katahon na yung mubabay na ko. Lolong kalipay, akong natagang tama, tanang panahon, ikaw o Diyos akong kaobang, ang pulong mo kasing-kasing ko minaan,
kasi Hesus akong Pangulo. Sayaw lang ako, kasi Hesus akong Ginoo. Sayaw lang ako, kay nang madaogon ko kuyog kanimo. Mamaya lang ako sa kalibutan, kay ang ako nang nakatuna. Ang saad mo doon ako'y kasiguro ha, kay ang pagtulunan mo karon ako nandito man. Lukso lang ako, kasi Hesus akong Pangulo. Lukso lang ako, kasi Hesus akong Ginoo. Lukso lang ako, kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Lukso lang ako, kasi Hesus akong Pangulo. Lukso lang ako, kasi Hesus akong Ginoo. Lukso lang ako, kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Good night and God bless kanatong tanan. Kaninyo igsoon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og dalay ko ng Dios nga maguban. Bye-bye.